Tapos dili pa to sang i-check si kasamang Jen Gallardo kay doon na may nagtrabaho sa construction, may galagi pasingin lang nga namuso sa ilang babae nga engineer. Oy. Ipapriso gini siya. Adoy, naunsa ba ning kalakihan? Isuroy na to siya dito sa Hongkiraki. Naunsa man kalakihan ato sa i-check si kasamang Jen Gallardo sa report. Yes, Jen? DYHP RMN Report. Adjuman Attorney Rufil, live sa karon din sa may Mambaling Police Station. Diin karon lang gid Attorney Rufil, bag-o lang gid gidala diri ang Osaka safety marshal ni si Attorney Rufil sa ilahang construction site nga gitrabahuan. Kay gipasanginlan man ni si Attorney Rufil nga namuso sa ilahang engineer nga babay Attorney Rufil. Ang atong nakahinabi pod Attorney Rufil, ang biktima gyud ang una kay sila man gyud ang ni anhi gyud sa buhatan Attorney Rufil og nireklamo gyud kay nakabantay na sila Attorney Rufil nga naay matud pa na ay magsigi og video or magsig pangliili ni Attorney Rufil niya timingon ra bag gyud nga mahuman siya og kaligo Attorney Rufil. Nya ang kanimang kwarto aning biktima og kaning suspect kay niadto man kita sa area kaganiha Attorney Rufil gikuyugan man pud nato atong kapulisan kaganiha nya didto gyud siya nasikop tapad ra kaayo Attorney Rufil. Like, so unsa man day construction site ni kasamang Jen nya naara po din matog ng engineer nga babae? Naara po, na sila yung mga barracks ni Attorney Rufil nga ilahara pong kastayhan. Okay, na yung mga barracks mo man nakasagaran basta construction doon na barracks ana. So, buti wasabot nga kining engineer nga babae, apil pod nga naa natog di ay. Naapod sila yung kwarto Attorney Rufil at atong nga naibawaan na ani siya yung partner pod nga kauban niya sa kwarto Attorney Rufil. Yung ganun nga nadakpan kaning suspect nga nang liili niya or ang paagi ra bagid sa iyahang paglili Attorney Rufil kay taas manggod ni ang kaning ilahang kwarto. Videohan niya. Videohan niya Attorney Rufil mao to ang iyahang tan-awon. Walay videohay unta. Lahi man Attorney Rufil kay matud pa nitug-an pod kaganiha ang suspect initially nato nga na nahinambi pod nabuang man daay ni sa porn Attorney Rufil. Na sige tan-aw man daay ni siya og porn Attorney Rufil nya tungod sa iyahang kanang magsige siya tan-aw nakakuan siya nga mag-video sa ilahang engineer nga babay kaya tapad ra kaay silang kwarto niya igo ra niya iisa ang iyahang cellphone sa babaw Attorney Rufil makita na niya ang katong babay nga engineer nga kaganiha kagaron lang yung buntag Attorney Rufil kay nireklamo na gid ni ang kaning biktima o kaning partner ni Attorney Rufil nga ipadakop na gid ning maong suspect pangidaro ni siya 33 Attorney Rufil ang kaning maong suspect nya lumad ra ba gid nga taga Leyte Attorney Rufil silingan siguro ni Attorney Rufil. Adios wa ko silingan nga nana. Asa man sa Leyte na? Mao na atong pangutana ron ni Attorney Rufil kay mutubag raman apan ang ato ang naabdan dito sa ilahang construction site Attorney Rufil diha nga gireklamo na ning maong suspect pero suradian ni siya siyang kwarto Attorney Rufil kay tungod ang kanimang biktima daghan ni sila og mga trabahador pud sa ubos nga bahin Attorney Rufil hinungdan niya ang kaning suspect pagkahitabuan dilakan nila sa kwarto kay para dili para pud sa iyahang safety Attorney Rufil kay makulatahan man gid siya kaya nakuha naman Attorney Rufil na nakalat naman ang iyahang binuhatan apan pag-adto nato dito Attorney Rufil nagdala na siya sa iyang bag nahibaw na gid siya Attorney Rufil nga dugay-dugay gid ni siyang mutanggong dinhi sa prisuhan kay dako man kaayong bag ang iyahang gidala Attorney Rufil nya niangkon gid siya ang maguwang aning biktima Attorney Rufil mao'y nagpasud ani niya nangais siya pasensya apan kay nakadesisyon man sila Attorney Rufil nga ipadakop gyud nga filean gid nila og kaso Attorney Rufil karon ato ning hinabion kay para pud kuan gud sa iyahang si Sir Wilmer sir katong bag-o. Sir, makipag-istorya ko kadali sir ha. Adirante kay ipakita. Sir, maayong buntag sir. Live sa karon sa DYHP RMN Cebu ug sa IFM. Sir, unsa man gito ka tinuod ang pasangil sa imuha nga nangili ka? Tinuod naman. Tinuod? Ngano nabuhat man sa nimo? Ay mo na kwento na man balik sa kuan level sa mingaw para sa bud ba nga usam. Pansan sa sir? Kamingaw na bud ba? Kamingaw sa imong pari so naa ay kay asawa. Na kay mga anak? Nasa.
Tungod sa paminaw sa imong partila naman di ka katuig, wala ka kita sa mga asawa. Hindi, ma'am, tulo na ko to, pero uli-uli yan. Lahat ng uli, itong Mayo. Asa man dapit inyo ha sa Leyte? Malitbog. Lambuo na sa Malitbog. Malitbog. Layo ra sa amo. Layo sa inyo ha, Attorney Rufil. Layo ra. Pero ang iyahang ni rason, Attorney Rufil, tungod sa kamingaw sa iyahang asawa. Uy. So, anong, di ba trabaho gani kanila, sir? Nabuhat pa dito mo? Sayop na ba? Angkon naman nga sa ano, ma'am. So, giangkon gid nimo nga namuso gid ka sa imong engineer. So, asa man tinuod nga mag-video gid kaniya while ato ayad nagkuan. Para pud ton time nag-video ka? Kapila naman jud ka sa tinuod. Kapila naman jud ka namuso ani ni engineer nga ba? Gakuan ma'am, kadtor jud. Time more. Ano man naibog ka ni imong engineer? Adi man pud ma'am. Naibog sam. No, lagi kayo. Say nasuod sa mutok po nga nung nakaralipod mo po. Anong nabuhat ko ito ng hoto. So, dili ka hubog atong higay? Hindi, makaibuntag man. Di mo ko yung siginom. So, ganina di ay kang buntag nag-video niya? Alas 5. Alas 5 sa buntag? Oo. Igo, gyud nga naman siya o ligo? So, sila naman di ka katuig nagtrabaho dira? Tulo. Pagkuhan ba lang rin Pagbago pa lang nagitukod, diha na ka. Nakitaan man niya sa cellphone sa biktima, sir, nga na-date dito, mga June pa itong mag-video, sir, nga nakita ko dito mag-videohan sa inyo mo while gailis siya. So, dugay-dugay, nag-GDI ka, nga nagbuwas na pagpamuso. Dugay-dugay na. Nabasin yung sa taon. June ba? Murag-maura mo ito yung nakuha na? Mauray mong na-videohan. Matapila na ka, kung kanang di lang ka mag-video or mamuso lang ka, kapila na. Di man matago ang na cellphone kaya na ma'am. Yung cellphone ba? Mababaw. Unsa man to, sir? Unsaon man to mong video? Like, i-send ka nimo sa live now? Hindi mo kami kumusend. Kung gusto na to. Ako lang to. Yaw mo to imong tanaw-tanawon. Huwag ka naguna-una, sir, na mauni nagpatrabaho nimo. Nakalagay. Dako yung sa job na, ma'am. Tuwam. Arang buta na yung engineer kadong tagayan ng ganun laki. Nyaw, kung makaibaw to ang imong asawa. Sa ano, ma'am? Diyan mo doon eh. May mo. Nakuha, dyan po. Doon po, ma'am. Tinuod nga, sige ka uga tanawan ng mga porn? Tanaw mo. Accept mo, ma'am. Tanaw mo, ma'am. So, marag nabuang dahil ka na. Maong nga nabuhat po nimo nga mamuso ka sa inyong engineer. Sensiro. Ngayon mo, ma'am. Dugay na po nila ang engineer. Pagsugod ako na ng Tuwag na sila po nila kapin. Tuwig na po kapin. Huwag ka nahadlok sa imong gibuhat. Sir, nga tapad ra kaayo niya. Daghan kayong mga tao po. Kung ikuan ng kwarto, ma'am, mura bag nini ba? Sirado. So, sa food kasi mo ang kwarto, mag-video niya. Ganyan na, may kuha, may kisame. Nakakuha, nakabuhat ang sigilay ko. Giangkon niya, gid Attorney Rufil. Nga, sa man mga isag pasaylo na lang anak, masitol nila ng problemaha o ipapriso gina sa engineer. Ang hinabi gid natong biktima kaganiha ug ang iyang partner Attorney Rufil kay nahugman nga sila gid ang complainant ani. Desidido gid sila Attorney Rufil nga mo file kay tungod na trauma ang babae Attorney Rufil kay makita man gyud kay nakuha nila ang cellphone ani nga maong suspetsado ya. Nakita gid ang video dito Attorney Rufil nga naklaro gyud ang maong babae samtang nagailis ni siya Attorney Rufil nga naman sa iyang cellphone. Maski na siya sa recently deleted Attorney Rufil, nakita gihapon siya. Kaya kaning suspetsado ikahuman niya og video Attorney Rufil, ikahuman niya tanaw, i-delete man niya. Nya naman napunta man sa recently deleted Attorney Rufil hinungdan nga nakuha gyapon. So asa man niya cellphone ron? Nas pulis. Nana sa pulis, nakuha nila Attorney Rufil og gipakita na pud nila kay nahug nga mao to ang ebidensya. Gid nya so may plano nimo ani kay ipadakop nang gid ka. May ba? Wala na yung serbisyuhan. Nya kabaw na imong asawa? Wa pa ko pa ma'am, mo na imong nuno ba? Pero ko kunta ka tama cellphone nila. Nya sir, kana ug unaminaw ron nimo ang imong nabiktima sir, unsa man imong gustong istorya? Ma'am, pasaluan lang ko, ma'am. Kaya sa amin lagi na. Nga, buhat na ako itong ngatong ko, na. Siguro sa kuha-kuha na ipod nga, layas pamilya po. Dagan mayon nga, nga nun yung buhat mga na, abang gas kulon. Madlo kung buko mga tungat ng kulon.
So mahadlok ka mo sa kulon, kanang kuhan ka og babay. Babayad na lang ang ka babay, mahadlok lang ka. Madlog lang kay So mo to imo ang biktima, ingon na lang engineer. nga lang nga maka kuan sarili na lang tugkuan ba. Sir, first time di mo na preso? First time na ma'am. Mara na kuan ako ba? Yung kaso ako magkulay yung kuan ma'am. So giangkon mo ang imo ang gibuhat gyud nga nalili ka. Mara ito ma'am. Mao na siya Attorney Rofil, si alias Willie. Magiangkon gid ni Attorney Rofil, ni ay tug-an pod gid sa Attorney Rofil nga tungod gid sa kamingaw pod mga tulo ka tuig na pod siya nga wala nakakita sa iyahang asawa pod hinungdan nga nabiktima gid niya ang iyahang engineer Attorney Rofil. Biktima sa buso, agoy. Now na biktima gyud sa panglili Attorney Rofil nga timingon gid ni Attorney Rofil nga mahuman og ligo ning biktima. Nga moagi man gud before man gud maabot ang biktima sa iyahang kwarto Attorney Rofil, agian pa nini ang kwarto sa suspect. Nga mao nang maklaro gid Attorney Rofil nya dirang mag-ilis na ang biktima diha na niya videohan Attorney Rofil. Apan giangkon man niya ang biktima po da desidido gid sila Attorney Rofil nga mo file og kaso na hinabi pod nato kaganiha ang igsuon sa biktima nga katong sa to team leader to ninyo sir kato igsuon na sa biktima. Yes, sir. Katong nangay kag pasensya ba? Team leader. Ato yung kuan amo. Amo dito ninyo. Ang amo gid niya nila Attorney Rofil igsuon sa biktima. Nya mo ay nagpasud ni Attorney Rofil nya wala pod gadahom nga inani ang buhaton aning maong suspect tungod kay siya pod ni salig pod siya Attorney Rofil tungod nagkadugat. O dako kay salig nya ngano mo mo kay gibuhat. Malagi ma'am anong mo to yung personal utok nito yung baro kanari ang sa nga lang ma'am. Kuan. Dool naman ang kuan, dool naman ang malitbog anong mas uli-uli sa dito. Jane. Doon ka man ka ng late kung nawa man ka na uli na lang. Hello po sir. Last nakauli ko sir, last nang uli atong Mayo eleksyon. Mayo eleksyon. Wala ka may schedule nga mo uli ka dito sa usa ka buwan ka usa ina na. Wala man po sir, wa mo ka kuan ng kuan. Ang plano na mo uli karong September. Unya, wala ka kuan kanang imong mga kaubang construction workers, mga nuloy man naghungkira mas inigdawat sildo, Biyernes baka kanang weekend, wala ka pakuyugan nila. Di mo ko kuan sir kay kuan aram ko sa baras mo kanunay. Usa ara kan mo gawas na ko kada Domingo magpadara. Magpada. Dagkwarta. Asa man kang padagkwarta nga tuskulon. Des kuan tabadara. Kanang imong mga construction workers diha nga uban. Kana magtagay-tagay na sa dito sa kulon sa Hungkira, ngita na dito kayuhan, wala ka mong uban. Hindi man po kumuban-uban na pong mga kanser, kanang mga construction workers. Mara na akong kuan, kuan, usaya, mukhaon na itong gawas, kabada, madomingo. Pada. Wa kay laing gibusong babae, gawasan na imong engineer, o napagkigibuhatan na sa una? Kailangan. Mara din na, sir. Pero kapila man yun yung mga video kinaman day ebidensya nga itong John, nag-video sa ka. Katong kuha na sir, maal zero to, katong isa tinakita, maal itong kuha na sir. Wa makani mo gipampasa ng video sa uban? Ay, wala man na libasa. Sige, pistahan na diha, tungod kay imong gipasa pod. Wala man, sila naman yung kuha, wala na kayo mang noon ng kuha na. Lain na ba ng kaso, lain ang kaso sa pagvideo, lain po ng pagkaso sa pagpasa? Wala sir, wala mo ko ipasa sir. Nyawa ka mga ipasaylo sa engineer para masito na ng problema ha? Nangayo ko pasaylo sir. Kuhan mo dyan nga yung magkuhan. Na yung kuhan ni sir, kay saan po na sir sa'yo. Lagi. Sa man naman, nag-uyab ni sila nga engineer, pareha engineer? Nag-uyab. Manag-uyab ni sila, ang lalaki, babae nga engineer? Waday ka makakuan, mga kauban, wa mo badlong nimo nga ilang anak. Wala mo sir, kay ako ra mo sa akong kwarto sir. Pila man mo kabuk construction workers nga naa diha? Daghan mo sir, mga sa sinta sir na doon kan. Sa sinta ka buok. Limang kana kana sa sinta. Kadaghan anak nya wa ka makakuan. Waday kay suri-suri dayo kanang weekend, suri-suri ka. Mara lang ko lang sir kanang mo pada. Pada, kadara. Nagkuan. Nang sayo pagkasuroy mi sa mong purman say, anhara mo gutob sa kuan, halalay kanang gisano. Halalay. Nagtagay. Daras kuan.
Wa mo ni suray. Wa mo kasi ito liyan ang kuan tungod ng kanto des kuan kulon nga arang liko-liko. Oh. Ngano man mo tan-aw na kay sige magkagtan-aw og porn kana lang imong gitan-aw na lang unta. Mahal lagi. Ya. Tan-aw ko sa hipod. Oh, kay kani karon. Nya sa man wa ka magbasol ani imong gibuhat. Nagbasol ko sir. Oh, paita ining kalakihan ron. Sos. Sige, sa unta man nga ko dani mo tog hangyo da. Narani mo og di kini mada ipapriso ka da. Serbisyuhin lang sa ning imong gihimo. Serbisyuhan na ko sir. Ay imong asawa dito wa pa mahibaw ani. Bao kuan kay mutawag mo to kung nagkontak mo kuan ba. Kay wa mo ko kuan sir, kay wa mo ko cellphone, kasi cellphone pa man nila. Oh. Kay mo uli unta ka malitbog, dool naman ang malitbog. Ari ka sa Denliti man na. Sir. Oh. Anya sa man to mo kan engineer na ibog ka to mong engineer? Wala ang po sir. Buwan ang kuan ba na ba nga mo sa buwan na lagi nga. Mo lagi kay po nabuhat. Oh. Sige, sa unta man nang na ibuhat na nimo, ipapriso man gyud kaning kalakiha. Malaga sir. Alam ko na sir. Sige sir. Wa man ka kay gibuso sa una pa, basta nga anad na kag pamuso. Wala man po sir. Mao ra kadto ra po sir. Sige. So kan nga naabot ko rin ko na ba. Oh, sige Mer, salamat kay Mer. Yes, mao to siya. Si Wilmer Attorney Rufil. Ay lang itugan ang tibuok, Wilmer lang. Ay lang itugan tibuok kwan. Mao to siya ang nasakpan gyud og gipadakop gyud sa ilahang engineer nga gipadakop gyud sa Attorney Rufil tungod sa pagpanglili sa makanyagahang higayon na matud pa kay na istorya po nato ang biktima kaganiha tungod sa iyahang kakuyaw gid Attorney Rufil kaya mao na nga ni ari gid sila sa police station yang kanimo kung suspect di makontento Attorney Rufil may paglitan-aw na lang gid siya sa iyahang video nga nikuyog tato sa sakwan asa to dapat mag-ingon kay sa hukira kay Attorney Rufil kay makapili po siya dito Attorney Rufil nya kay di man siya ganahan work from home man dayang ganahan nya dikapoy garo ni siya po gawas Attorney Rufil mo dito ra siya sa iyahang kwarto apa na mao to ang iyang habig gid Attorney Rufil no nga giangkon pud gid niya ang salaod nga gipasangil batok niya kay tungod pud lagi sa kamingaw sa iyahang asawa Attorney Rufil. So far ang biktima pud Attorney Rufil kay kasamtangan gikahinabi pa pod sa ato mga investigador dinhi sa police station karon taw dato puding suwayan og kuha sa iyahang habig pud Attorney Rufil. So far Attorney Rufil mao na ang ato ang nakuha dinhi sa may Mambaling Police Station. Kauban ako sa tong RMN Patrol atong Speed Pilot Radyoman Justice Sumampong ako sa banginyong Radyoman Jane Gallardo DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Salamat Jane Gallardo sa imong report. Bida to mga higala kanang malitbog layo kay nasa mo. Amo bye-bye late mo tong amo kanang malitbog to na sudden late na. Ato na agi katawa mga higala bitaw berbeda. Di po lalim tong iya ko no kay kay saon taman kay nga kon man kay. Pero wa nimo kuan na dito gayrin tato dito Clint. Ato na agi katawa mga sukintig paminaw porbida. So kana mag-video ka daan na ng krimen mga kagalaan. Nya kana pagpasa video lain another case po na. Dako ang problema kay basin na to gipistahan na dito noon, no? Sos. Nadili makapasaylo ang engineer. Ya magipasa diri nga medyo gwapa man sa engineer ay Clint. No? Sa picture. So mo naibog po siya in taon kay puti man yung engineer day, no? Nya, siyempre una-una ka bitaw paita no nga. Una-una kay engineer kagwapa.
agi katawa dai kay ha. Oh, kita ka ning engineer kay. Kita ka picture. Na, so may katarungan po to siya nga kwan. Gibingaw ko sa isang asawa. Talay agi katawa mga kaigalaan. Kay saon ta man ning hitabo aron ha.